natingala ko ganina mga bay, nikalitra og hamloy akong brake, wala ni hawid ang atras. So naitabo diyan muna na ikaon akong rotor disc. Oh, kaon yayay. Kunyang naitabo, nahurot ang pikas brake pad, naupaw gid siya, wala na gid siya bili no dili. Sa pikas baga pa man kayo. Wala ra ba jud ko order ani mga bay, wag ginaw na pangandaman. Inani the issue niya ni. Oh, ni area ang piston no. Sino ko? Mutingog na gud siya oh. Oh, laka diya. Ngano ka ni kaliter ni siya bungkag. Oh, wala na gid siya brake pad mga bay. Pandamay na ni din siya karon po kay paano ni encounter ani ba? Ang pikas baga pa man. Oh my god, order na jud ko ani, hinahinay sa ko padagan ni mga bay. Karon mga bay, ato ning pabandingan kay wagi ko kita og ginaning forma sa magani kay gitudluan ko ni Sir Richie Boy, ang chef ni Sir Richie Boy sa unahan no. Bandingan ni Kuya. Yung pahiro na daan. Pinandingan mga bay. So diri ni nga shop mga bay. Sikreto ra kani nga shop, wagi ko tudloy ako kabalo nga naa ni diri. Diri dapit sa may tulay yo. Sukuran na. Right. So ang dawaton na rin ko yung trabaho diri banding tanang klase nga pwede bandingan. Dayon charge battery din. Ayan ang gimiksan o papilit. Yan, ligon di nga papilit mga bay. Kanaya, pag butang nagbanding, pwede na gamiton na yun. Pwede na, kaya lutoon pa man. Okay. O gani, oh. So, pahiran na ni Kuya. Pahiran ko niya isa. Ako nakita nga pisa o unsa ka nga klase nga pisa. Cute kayo. Na mga bay dayon initon pa daw na siya para nga mo panjid ang kapilit. Mo mugahe jud. Sindihan na ni Kuya, butangan din ang uling. Kasi uling. Ibaga na. Sige na, i-rebits doon ni Kuya. I-rebits ko lang daw. Oo. Yapin lang na. Lagi. Entry din mga bay, dala rebits na. Train ako rebits ni Kuya para likon dyan siya. Di mabasta-basta kaukab. Kaya katong isa mo, resulta na ukab. Diyan mo ya? Rolly. So, shout out kay Sir Rolly mga bay. So, yahaning shop dire nga kasi klase na yung dawato nga banding yung mga bay. About clutch lining sa motor. Yeah, gabanding. Oh, so, clutch lining sa motor. Gabanding yapon siya. So, yan ang tirahon. Okay na na ako. Di na siya dayo. Starting malupit. Slow sa tubig. Okay na mga bay. Pwede ni pamisan niya maya. Kawa ka nang murag mo plain siya ba? Okay na mga bay. Banding na. Draya. Lamat iya. Oh, goods na. So, kung sa itong gusto mo papanding dire, pwede ra dire mani. Lamat ya. Tara mga bay, muni nga bandinganan. So, dire ni nga side.
So salamat kay Sir Richie Boy sa pagtudlo sa kuha. Nga di bandinganan dire. Sagun sa mga bay nga klase nga banding. Kaya niya bahaton. Ug bato. Ay basig kumoton ang brake dito. Ano wala gid daw ang bato. Pero gituyok gyud ning ligira eh. Pinatandog man oh. So okay na itong banding. Ito nang itaod mga bay. Napay ribits pakapin ligon pa kayo. Di gid basta maukab. Dara mga bay, nataod na to. Naglisod ko ning spring oh giatay. Bisura di kay line na eh. Dapat lagi may mga diskarte mga bay. Basta ako walay mo video man ako. Wala na makitang diskarte pag tao dan eh. Yahak man eh dahil isuram diyan eh. Kaya ka minuto pa ko na natrap ano yung pagtrabaho mga bay. At least good sa siya. Good sa ako sa ning kauran ng bolt tayo ko nila to kung okay ba ang iyang obisya sa pod. Karon mga bay, okay na, goods na oh. Walay pli. So goods sa gitsa magpabanding mga bay. So diskarte na ninyo kung sa diskarte ninyo sa banding. Pero ang nakabati lang ni mga bayo kay murag nabaliktad pero okay na na. Okay na ni. Basta kay goods na ni mga bay at least haliwi dahoy-awi dyan po kay break. Bugat na kay kaak oh. Bugat. Oh. Okay, pas alright. Good, so pwede na magpabanding mga bay. Kita doang ko si Richie Boy. Magpabanding.